kanang magsigitag angkon sa usa ka kamatuoran unya wa gi mutuo nato dili baya sayo, no? Sayon ba? Dili ay nakasuway na mo ana. Nakana bang sikag angkon nga gwapa ka nya wa gi mutuo. Maingon kang gwapo ka, wa gi mutuo. Ito na, maluoy ko sa usahay, maminaw ko aning ato rong mga ubang mga political aspirants. Sige silag angkon sa ilang nabuhat, sige silag angkon, murag hapit way mo to. Oo na, luoy kayo. Basta magsigitag angkon na way mo to. Na sinati sa na ni Kristo, sige siyang angkon nga ako anak sa Dios, ako pinadala sa Dios, ako Dios nga nanaog gikan sa langit. Ako ray nasayod unsay tuas langit kay ako gikas langit nanaog dinhi. Wa gyoy mo tuo. Lisod sa to ang iyang kinabuhi. Ang gibuhat hinuon sa iyang mga gisigihag sulti na gilansang na Ginoon siya sa krus. Kita karon gasigi na taghandom ani kay panahon man is Kwaresma. Gasigi taghandom sa gidangatan ni Kristo sa iyang pagpangangkon nga siya anak sa Dios. Unsay gidangatan? Gilansang siya sa cross, gidumtan siya hapit sa tanang mga tao, labi na Diyos mga leaders. Ganahan pa mong musunod aning Ginoo? Ganahan mo? Gusto sad mong way mutuo niyo? Kanang bisag unsaon imong angkon nga asawa ka ang imong bana adto gyud kabit mo uli. Bisag unsaon imong angkon nga bana kaniya sigihan ra kag yaw-yaw ang imong asawa mura lang kag iyang anak. Di gyud siya motuong bana kaniya. Di na gani ka kahikap kay iwakli ra kag ditso. Ganahan pa mo na. Kanang pari magsigig pangangkon na ako'y pari dinhi pero ay noon, angkon mo sa noon. Ni angkon mo na ko, nga inyo kong paris priest. Mayo. Nya ning, tuo mo sa kong gisulti nga, makapalipay ng upalit og slat. Nito mo. Nga nung wapa mo lagi ni mahurot. Pero gamay na lang tingali. Ang atong halin sa SUS BF, para rabanis atong pista, sa 8,000 ka slots na atong gibaligya, nahalina na taas of yesterday og 5,508 slots. Takpak. Gikan karon hangtod sa bisag hangtod na last Domingo, mahurot ka ning 2,492 slots sa inyong paminaw. Og mahurot ni tuog yun, mutuog yun ko nga tuo mo nako. Pero duko-duko ra mo dia magsigingon na kapoy palit awa mong to malansang ko ani sa krus kay unsa may atong ipakaon ara ba tay gibadget. Moingon ning mga ato nang gipang-orderan sa mga pagkaon, moingon ani nga tuga-tugam kag order mo di kay kabayad. Unsay bayad nga may nipalit og slot. Nya tuosan mo nga kining ato mga project dinhi sa atong simbahan kanang maoni ang makapanindot o makapalig-on sa atong pagtuo sa atong parokya. Tuo mo. Wa man gyapon mo mupalit og daghang slot sa atong DOPS Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Wa man mo mutuo nga kada ninyo palit ani na amoy maangkon nga Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Way mo tuo tanawa sa 54,000 nga slots atong gibaligya tag 1,000 as of yesterday 1,097 pay halin pero pakpakan nato ning nito balag pakidaghan napay 52,903 ka slots. Nya unsa may mahitabo ani di mo mutuo, di mo mopalit ani nanarabatay negative nga mga 7.5 million og paninglo na ko ani sa ni advance ana kay ato man ang gigamit yes pag trabaho. Malansang ko sa cross, inyo kong ilansang, pero ako nituog yun ko nga ang akong pagpalansang sa cross og ilansang man ko pananglitan si tagdi may tabo sa nunda
Pananglitan magyug malansang ko, mutuo pod ko nga makaluwas ni ninyo. Pero sa di pa mo maluwas, manggawas ang mga bitin, pamaakon mos mga bitin. Mao na nahitabo sa unang pagbasa. Siging hatag ang Ginoo pagkaon, siging hatag ang Ginoo guidance pinaagi ni Moises. Reklamo lang yapong mga tao, wa mo tuo ni Moises. Sunan ka, naay siging pagkaon mag-uwan, niingon pagid sila, patyon minimos gutom dinhi, kaning pagkaon way lami. Di naman sila mangaon. Kay way lami kuno. Gawas dayong bitin. So kada nimo reklamo, kada nimo balibad nga di ka mo palit og slat, na adayoy bitin nga mo gawas. Ikan na lingi ako na imong tupad. Ingna wap aka paakas bitin. Ingna ba pangutan na? Ingna wap aka di mapaakis bitin. Nakaron unsaon man ta pagpaaks bitin, dili na to katong paak nilas una nga inigpaak, mamatay dayon ka physically. Karon lahi ang bitin karon. Si Satanas di na siya anang ganahan kay mulikay man ka, makita nimo physically ang bitin, mulikay man ka, puspusan man animos kahoy. Ang gibuhat ni Satanas, spiritual snakes. Ang iyang gigamit kay spirit baya siya. So spiritual snakes, pasabot temptation. Wala iyang gigamit. Iya sa nang gi-apply ni Kristo. Gi-applyan niya si Kristo anang spiritual snakes. Nya unsa man ning spiritual snakes? Gusto ni Satanas nga mausab ang atong pamaagi. Mausab ang atong focus sa paglaom. Di na ta mulaom ni Kristo og sa iyang pulong sama atong mahitabo sa disyerto, nga wa na sila mulaom sa pulong sa Ginoo pinaagi ni Moises. Gusto sa yawa mo question na ta sa mga pulong sa Ginoo. Og daghan nato anang nangaigo, apil na sad ming mga nanagwali. Mo question nami, tinuod ba ning silibasi? Tinuod ba ni nga ang pari kinahanglang di gyud magminyo, ang pari nga Katoliko? Tinuod ba ni makaayo ba ni nako? Basig dili. Basig mas nindo tong nasa tay hikap-hikap. Beka mo kuno be, nituo mo nga makaayo ni namo mga pari nga di mi magminyo. Nituo mo dili. Aran kay nituo mo. Nya, ilis kuno ta, kamo kuno'y puyo dire. Nya kami puyo anang inyo. Sugot mo. Ha? Oh, dahil sa duko-duko. Ikaw lang diya pa dir. Na, ang gusto sa Ginoo kung mutuo ta niya, kinahanglang mag-ilis ang atong kinabuhi. Gusto niya kung mutuo ta niya, musunod ta niya og atong puy-an ang iyang kinabuhi. Ug mao nay kuwang nato karon, ug mao nay pinaakan sa bitin nga mahadlok na tang mopuyo sa kinabuhi nga papuy-an ni Kristo, kanang kinabuhi nga sama niya. Di ba tan-awa karon daghan kay natong moingon, may man to siya, Kristo man to. Ingon ba yes Kristo nga higugma imong kaaway, may man to siya kay Kristo man to. Reklamo gyud, ingon ra bas Kristo ibaligya ang tanan og ipalit og slatis, may man to siya kay Ginoo man to siya. Di sad mahimoy baligya tanan unsa yabag ka di yabag ka. Ingon ra bas Kristo ayaw na paningil anang utang. Yabag ka utang ko na. Hindi paninglon ay kato Ginoo to siya. Balik ra man sa langit iguman ay kita tawo man ta. Mao na ang mga pinaakad rosbitin. Patyo niya ang atong pagtuo, ang atong paglaom ug ang atong paghigugma. Di ba niingon si San Pablo, mao ni ang tulo ka dagkong gasas Ginoo kanato, pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug ang kinadak-an niini mao ang gugma. Tanawa karon na naggubat na ang mga tao, nagihatagan og daghang pagkaon sa Ginoo, gihatagan og daghang bahandi sa Ginoo nga nakapahimo sila ning ilang mga armas, nakahimo sila ning mga nuclear weapons, mga rocket, mga eroplano, mga tangke digira tungod kay dato sila, abunda sila.
na idaghang oil nga ilang gibaligya, purti na nilang datua, purti na sa doon nila isuga. Nagpinatyanay na, di ba? Maura man ang pataya o katong patay nga gipamaak sa bitin. Mahimo na tang bitin sa atong isig kataw. Mo nang doon natay panultihon ganing moingon ta, ahas ka sa buhay ko. Di ba? Sige, tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo at sabihin mo, Diyos ka sa buhay ko. Sige, ingnan. Ayaw ingnang ahas ka sa buhay ko. Ingna, Diyos ka, Panginoon ka sa buhay ko. Maingon ka kana, ano imong tupad? Distingi, makaingon ba ka? With conviction. Mutuo ka, na mo na'y Ginoo sa imong kinabuhi, ka na imong tupad. Mukos mo bang mga naw? O na'y atong apan. Atod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag sa Salmo. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo ug ipaabot kanimo ang akong pangamoyo. Unsa ang pag-abot perting layo kanang imong tupad, anha diya mo abot ang imong pangamoyo. Gisuway ko ng pangamoyo ko no be, ingna gusto ko malipay ka, nagampo ko sa Ginoo nga malipay ka. Abot din nas imong tupad. Sige, ingna. Nagampo ko sa Ginoo nga malipay ka. Sige. Nindot kay na paminahon. Nagampo ko sa Ginoo nga maayo unta ang imong sakit. Nagampo ko sa Ginoo nga mulampos ta kas imong pag-eskwela. Pagkanindot anang paminahon sa imong anak nga tapulan ug bugo pagyon. Nya imo ra siyang hapon-hapon, gusto ko nga nagampo ko sa Ginoo nga mulampos kas imong pag-eskwela. Nya katulo na ni balik sa grade 1. Nagampo ko ana. Malipay bisag ingon ana siya, malipay na. Mag-ingon, hala, napagid ko'y hope. O, di ba? Napagid ay nituo nako na I can make it. O, di ba? Pero ingnon mo, ikaw ba? Kapila naman ka mo balik sa grade 1? Kana manggong kagahit ni mong kana manggong imong pagsigduwa ng cellphone, adik, panuaya ka din, animala ka, dako para ba kay kagkaon? Di ka mausap? Di ka mausap? Wala, sige, di ka mausap. Bantay lang ka. Anaon na nimo? Na, wag tang patay ang pagtuo ana, patay pag yung paglaom, patay pag yung gugma ana, magkusmo dala ng naong inikakita nimo. Unang imong bana nangabit, tuan na lang gapuyo sa kabit, ikita ninyo unsa may mong isulti. Nagampo ko sa Ginoo nga muuli sa kagpanagsa. Tanawa, di ba ikaugma na, muuli na sa inyo. Ato na muhigda kausa. Balik sa ngadto, mga 3 ka semana. Pero at least muabot din ang imong pangamuyo. Di ba? Di mamumutuan ni kong analysis bati, no? Akong analysis bati kayo. Mao na. Ako nangamuyo ko sa Ginoo nga mahurot na ning slat o kahalin. Abot tayo na ninyo ron. Nakaapan di mo maminaw. Muna si Kristo diri sa unang pagbasa niingon sa atong ebanghelyo, niingon gid siya diri, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Di mo kaadto sa akong adtuan. Ngano man kay di man sila maminaw sa iyang gisulti. Gatuo gid ta nga sa atong pamaagi makasud tag langit ug giklaro gini ni Kristo sa pag-ingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, walay makaadto sa amahan gawas moagi kanako. Pasabot kinahanglang moagi ta sa iyang kinabuhi. Na unsa hinoy interpretasyon sa mga pangulong pare, ingon nagpasabot ba ni nga maghikog siya? Hikog na manuoy gihisgutan. Katuo sila ba nga si Kristo depressed na kaayo? Nagtuo sila nga nagsulti ani si Kristo desperado kay kinabuhi? Dili oy, kamatuoran ang iyang gisulti. Kung dili gyud na nato ibaligya ang tanan natong gihuptan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, desperado gyud ang kalibutan. Nganuman, tan-awa ng mga dato kay karon nga siging tigom silang bahandi, mga isog kaayo, dili managana nga mopatay og tao.
Kaning mga taong nahigugmas bahandi, siging tigom o bahandi, siging project o bahandi para sa future. Tanawa, maoy nag-implement aning abortion o kanini ang mga anti-life nga mga activities sama ang mga pills, ligation o uban pa. Patyo nilang kinabuhi, wa na sila'y panagana. Tanawa ng mga negosyanteng ang una-una, future, abunda sa manib, target tagpila ka bilyon ang ilang i-profit kada tuig, siging target. Mauna sila'y niguba sa ato karong mga sapa, niguba sa atong mga bukid, niguba sa atong kadagatan, nipulyot sa atong hangin, o niguba pagani sa atong ozone layer. Di ba? Mga bitin, mga ahas, way siguro nakaapil ni Gawali. Makaguba ba sa kalibutan kung magsige mong palit og slot? Nindog na ta. Aw di de, mangluhod di ay. Mangluhod para sa atong nobina. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikaunom nga adlaw, pag-ampo sa penitensya. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nga mibuot ka sa pagdayan-dayan kang San Vicente Ferrer, nga manlalaban ko, sa dakong dayan-dayan sa bertud sa pagpenitensya, nga bisan sa tibuok niyang kinabuhi, wala siya makasala sa sala nga ikamatay, apan kanunay siyang nagpuasa, nagtukaw, ug nagbudlay sa hilabihang paglakaw sa pagsuroy-suroy sa mga kalungsuran. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining panig-ingnan sa penitensya, nga baskugon mo ang kaluya ko, aron buhaton ko ang usa ka pagsakit sa lawas nga igo nga ikapapas sa daghan ug dako kong mga sala. Aron kining ubos kong paghugas sa akong mga sala, mudangat diha sa imong Dios nung atubangan, nga putli ug ulay, ug mudangat usab unta ako sa pahulayan sa langit. Amen. Mga milagros. Sa siyudad sa Valencia, si Doña Blanca de Cordonia nabakol sulod sa siyam kabulan, ug wala na siya makalihok sa iyang higdaanan. Sa usa ka adlaw ni agi sa dalan sa iyang balay, ang prosesyon sa relikyas ni San Vicente, nagpikiluoy og nangamuyo siya sa santo ug sa takulahaw na ayo siya sa hingpit. Pag-ampo sa adlaw nga tanan, mahigugmaon o yamot nga amahan San Vicente Ferrer, manlalaban o maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo ni ining nobena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatoryo, ug alang kanako, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo, hinaot paunta. Sa hilong mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo.
Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa kahiusahan sa atong simbahan ug sa tanang naglangkop niini, ilabi na gayud sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan ug mga kaparian, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa tanang kanasuran nga magmalinawon ug magmalambuon kini, ilabi na sa atong nasod nga Pilipinhon, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 hangtod 24, 2022, nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa salogoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, na makatagamtam na sila sa walay katapusan kalipay sa gingharian sa langit, mangamuyo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo, Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma og kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom og makaluwas nga grasya ang imong bulahan og maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.